May gabi sa tanan, nanapod kita sa Light Them with My Word. Ako si Dr. Benie. Muhatag kaninyo na pod sa ato ang pag-tukion karon nga mao ang Ebanghelyo ni Marcos Kapitulo 7, versikulo 1 ngadto sa 8, unya 14 ngadto sa 15, 21 ngadto sa 23. Mark chapter 7 verse 1 to 8, verses 14 to 15, and verses 21 to 23. May gabi sa tanan, o welcome sa Light Them with My Word. In verse 1 of our Gospel in chapter 7 of John, now when the Pharisees gathered together to him with some of the scribes who had come from Jerusalem. Jerusalem is mentioned here that shows to represent the official attitude of prominent Jewish leaders toward Jesus, no? Ilang maginang kontra si Jesus kayo. So the Pharisees, meaning the ones set apart, followed a way of life which they consider themselves, no? Ilang gikonsidera, ilang kaugalingon nga perfect na gyud sila. They are almost perfect. They also consider their way as superior from others, no? And of course, ang kabalaanon sa ato ang kinabuhi. And they practice even, no, to a strict sense, no, of sexual abstinence for periods of times, and fasted twice a week, observed the paying of tithes, no, ceremonially, cleanse their pots and cups and other utensils, and recited many prayers, no. In verse 2, they saw that some of his disciples ate with hands defiled, that is, unwashed. Samot na yun. Nakita sa Pariseo nga ang iyang mga disipulo nagkaon, wala gani manghugas sa kamot, no? And then, hands were not washed for reasons of hygiene or good manners, but because the custom had religious significance. So, dili man pare sa ato nga nagprotocol ta sa kanana ang COVID-19 karon, gapanghugas ng kamot, no? Ga face mask, ga face shield, ga social distancing because of the kanana ang COVID-19, no? Tungod sa infection sa COVID-19. But kani siya naghugas kamot because of religious significance or religious reasons. So, unsa nga reason ini? It is a rite of purification, no? Meaning, sa imong before ka lang magkaon sa diyo pa, nasa rite, nasa kanang tulumanon nga para mabalaanon ang ato ang kanana ang pagkaon, mabalaanon ato ang kanana ang kaugalingon diha sa ato ang partake sa ato ang kalanunon, no? In Exodus chapter 30, verse 17, the following, the law of God laid down also how priests should wash before offering sacrifice. Of course, mga pari man sila. So, naagyon. So, meaning, naagyon na siya nga sa mga pari, dili lang sa mga ordinaryo na tao. Sa Jewish tradition, manggod, gi-extend nila sa mga tao. Gikan sa mga pari, gi-extend nila sa mga tao, no? Sa kada kapagkaon sa mga tao, ilan i-extend nga kinahanglan imo na ginambuhaton. So, dugay yun na makatkaon ini, no? And then, dugay kupod ka panghugas sa mga atong kubyerto, sa atong kananang gamit, sa ato ang pagluto, sa pagpreparar, sa atong pagkaon. Kaya na maghihapon iyang rito, diya pagsunod para ma-purify ang ato ang mga gamit, no? So, in an effort to give meals a religious significance also, mayo man ni, no? Mayo man. Which was reflected in the blessings which marked the start of the meal. So, mayo siya kayo nga kanana ang practice. When pag di nato po maingon nga, ang ato biyang practice sa ato ang pagkakatoliko, kikan biya sa ato ang mga ordinaryo or kanana ang mga religious nga mga leaders sa una, nga mga Hudiyo biya, ang primero biya nga mga Kristiyano nga sumusunod ni Kristo, gasunod sa after the resurrection, gasunod diha sa pag-break sa bread, no? Breaking of the bread sa Acts chapter 2 verse 42, no?
So, mga kuan biya, mga Hudiyo biya sila. Wala bi Kristiyanos nga kanana ang Gentiles na diretso, no? Gikan biya sa Hudiyo, no? So, this ritual purification was a symbol of the moral purity of a person and then should have when approaching God. Makita nimo sa Salmo 24 verse 3, sa Salmo kanang 51 verses 4 and 9. So ato man yung mabasa, no, sa Psalm 24 verse 3. Who shall ascend the hill of the Lord? And who shall stand in his holy place? So katurag yung mga purified nga tao, katurag yung mga balaan o nga tao, no? Nindot kayo, no, sa Salmo. But the parishes, sad to say, they focus on the mere external, right? External nga kanana ang rito, no? By not washing, Jesus restores the genuine meaning of the precepts of the law, no? Una na ang si Jesus, wala gyud siya mag-wash sa iyang sa kamot, no? Nag-encourage sa wash sa kamot sa iyang mga disipulo, nangaon na sila why washing because Jesus wanted to restore kung sa mga tinuod nga meaning ini para mugawas ang isyu, no? Kaysa mo sunod lang sila diretso na wala na ang binuhatan sa kanana mga Hudiyo pagsunod nila sa balaod nga external ra gyud kaayo na dili makoreksyonan. So muna si Jesus wala po niya gi-encourage ang iyang mga disipulo nga mag-washing, no? Because he wanted to bring the issue. The purpose is to teach the right way to render homage to God, no? Naman ni sa John chapter 4 verse 24, mabasa man nato ni, he who does not love me does not keep my words. And the words which you hear is not mine, but the Father who sent me, no? Well, kung external lang, wala diha sa ato ang kasing-kasing, then that is not really keeping the word of God, no? That's for the sake of kanang sunod lang, pasunod. Mo bitaw na og muapil ta og misa, wala diha ang atong kasing-kasing sa misa na bali wala lang na siya, no? Like for example sa ato ang online karon nga masses, wala diha ang ato ang kasing-kasing sa online nga mass, dili po ta mag-set up og gamay nga kanana ang sana kanang altar, magdagkot og kandila, then mutan-aw ta sa online mass ato ang TV, then that's it. You believe nga Christ is really sacrificed in the holy sacrifice of the mass, even it is online, no? Labi na sa consecration, consecrated nata, no? Grasya na gyud nang gihatag sa ato sa spiritual communion, no? So therefore sa Mark chapter 7 verse 1 to 2, the Pharisees really attacked Jesus. And the carefree, according niya, carefree kayo ang mga disciples, no? Wala gasunod. The freedom of the disciples, no? Wala gyud sila gasunod. Muna makita nato sa verse 3, for the Pharisees and all the Jews do not eat unless they wash their hands, observing the tradition of the elders, no? Tradition sa ato ang mga katigwangan. And when they come from the marketplace, they do not eat unless they purify themselves. And there are many other traditions which they observe, no? The washing of the cups and pots and vessels or of bronze, no? So makadumdum lang ni sa makadumdum man ko sa ato ang ginabuhat karon during COVID o pandemic, no? Gikan tas marketplace, gikan ko sa grocery, gikan ko sa dapit. Necessary kayo mo gawas, then pag-abot balay, sigurado yun mag-purify or mag-cleansing. But ang atong gibuhat is purely cleansing, purely kanana ang disinfection, disinfectant atong alcohol atong gibumba sa atong lawas. But for them, dili, spiritual, no? Protection, spiritual purification. So saka mo atong gamiton po, no? Pag-abot nato gikan sa gawas, pagbalik nato, pag-ampo buta, i-purify ta sa Ginoo nga mawala tanan ang mga kagaw ug dili makatagod sa ato ang mga tao, atong mga
pamilya o members sa ato ang pamilya diha sa atong household, diha sa atong panimalay, atong pamilya, no? Saka mo atong buhaton pod, no? Kaya anyway, kung mulakaw ko pa yun pagawas, gaampo biya ka nga di ka matakdan, dili ka maka sana kana na ang magdala o kagaw balik sa imong pamilya. So pagbalik po nimo, i-purify po nimo kay basin pag na ginagmay nga na nakatapot sa imong sanina, tapot sa imong face mask, nakatapot sa imong buhok ug asa dapit. At least ang Ginoo dili lang physical, hasta spiritual pa. Apil o katangtang ang kagaw, no? Ang virus. So, unlike Matthew chapter 15 verse 1 and following, which was written for Jewish Christian, Mark adds a long explanation of the customs in questions for the benefit of the Gentile readers. Kay ang Gentile manggod wa man sila kasabot sa kanang practice sa Hudiyo, no? Mo gani na sa kanang katong sana karaan nga simbahan, pagsugod ka sa simbahan, Hudiyo man ang nagsugod sa ato ang simbahan. So ang bag-o nga mga kananaang membro sa simbahan, labi na katong mga Gentiles nga ilang gisugdan o imbitar para mahimong Kristiyano sumusunod ni Kristo, na ang nagdumalago sa simbahan sa Kristiyanos o followers ni Jesus during that time, mga Hudiyo good. So ilag yung gi-require ang mga Gentile nga mag-circumcision, dietary food, dili ka mukaon, washing, and so forth and so on. So muna iyang pasabot nga for the benefit of the Gentile readers, gatudlo gyud sila, no? And then kaning tradition of the elders is a rabbinical term for the body of unwritten laws that the parishes considered equally as binding as the written law. Unsa man ang written law, mo man ang Torah, no? Makita nimo sa Galatians 1 to 14. Kung kaning balaod, no? Balaod sa kanana Ginoo gihatag sa mga Hudiyo, mo man ang Torah, no? Kanini ang in particular the law on purification, no? So naapoy daghan pud nga wala pud masulat, wala mapil. Of course balaon ra gyud, general kay nga balaon, like for Ten Commandments na unsa man nimo paghubad anang Ten Commandments or kanana ang pag-practice anang Ten Commandments or walay kuan, wala implementing guidelines, implementing law or subsidiary nga law. So mo na ang naa sa Deuteronomy. No bisan og naa sa Deuteronomy, dili gyapon na siya malakop kuantanan. Ngani kanang mga scribes o Pharisee o Sadducees, kanunay na sila magatigom kay ilahang dugangan o ganana ang interpretation nila sa bag-o nila interpretation sa balaod. Mano na mag-anap mga dako ang ilang sana lapad ang ilang balaod. So meaning bisan to wala na masulat, basta kanana ang gina-practice unwritten nga practice sa kanana ang tradition of the elders, considered na binding as written, binding pariha sa Torah, no? Kanang nasulat na gyud diha sa Torah nila, no? So therefore sa Mark chapter 7 verse 3 to 4, this is the explanation of the tradition of the elders, no? And in verse 5, and the Pharisees and the scribes asked him, why do your disciples not live according to the tradition of the elders? Karon nangutana gyud ang Pariseo kang Jesus. Why are you not kanang following the tradition of the elders, but eating with hands defiled? And he said to them, no, Jesus, well, did Isaiah prophesy of your hypocrites? As it is written, these people honors me with their lips, but their heart is far away from me, no?
But you are hypocrite, no? Pakaruning nun, no? The people honors me with their lips, but where are their hearts, no? So Jesus doesn't answer the charge directly, but cites from Isaiah 29 verse 13, no? Katong ganiha akong ibasa. So kung ato ang kananaang basahon og utro, because these people draw near with their mouth and honor me with their lips, while their hearts are far from me, and their fear of me is a commandment of men, learned by note, no? Is a commandment ko, no? And their fear, ang ilang kahadlok ko no sa ako, dili authentic, dili tinuod, because there are fear of me is a commandment of men, learned by rote. Sa meaning rote, habitual, mechanical, or repetition, or kanang kasagaran na ilang ginabuhat. Kaya nga naman, daghan man ang unwritten law, daghan ang mga balaod nga wala masulat. So gisunod lang, balo ka na og kanang kuan magkana kanini ang say tawag ini kanini ang tradition of the elders. So what will happen? Passing it down, no? From generation to generation. So therefore in verse 7 or chapter 7 verse 5, the scribes and the Pharisees criticize the behavior of the disciples of Christ. But of course gitubag sa verse 29, chapter 29 verse 13 sa Isaiah, no? Kung tanaw na to sa verse 7, in vain do they worship me, teaching as doctrines the precepts of men. You leave the commandments of God and hold fast the tradition of men, no? Tradition of men. Even if Jesus had not cited Isaiah 29 verse 13, this would compile the answer to the questions of verse 5, no? The Pharisees would have denied this charge, for they perceive themselves as speaking practical and concrete the teaching that were not clear from the law itself. No, ilaha ko nung gibuhat nga practical, kay otherwise dili gyud masabtan sa mga tao o wala ko nung nila buhatan nga practical, no? But kung tan-aw nimo kung pangutanon nimo mga katawhan during that time, di gyud sila kasabot sa balaod ni Moises or the Torah. Kanon di naman kasabot. Alahalang during that time po, kinsa naman po gatudlo, kinsa naman po ilang gitudloan. Dili biya po daghan kayo ang mga parisyo para mutudlo sa ilang katawhan, no? Pariha biya na nahitabo po sa ato karon, kinsa may gatudlo sa Catechesis sa tanan be, human ka bunyagi sa imuhang paggamay nga bata, may gani imong ginikanan nagpili sa imong pagkakatoliko, paghuman ana daw biya ang mga ginikanan nga wala po makatuon sa Catechesis sa ato ang pagkakatoliko. Unsa man na pagtudlo sa mga bata. Ngani naay Catechesis sa ato ang public school. Pila ra mo ka oras, no? Ang uban makaadto sa Catholic school na pila ra pod ang ilang matun-an. Kay ilang matun-an pareha sa akong bata sa una kay gibagsak yun siya sa iyang religious studies yung siya nga nung gibagsak mango kanunay mangong simba, kanunay man kong pangalawat, kanunay man kong appeal o member mo sa community, appeal ko sa community kanunay. But ang pare kay amigo man akong pare ko pareho nga nabagsak man to. Sige bagsak yun niya, hindi mo siya magtuon. So ang problema day wala siya gatuon. So sala gyapon ang wala gatuon. No? Estudyante ka, ang primero mo na yung buhaton o estudyante ka is pagtuon. Dili ingon nga kanang papasaron ka sa religious study nga kay kanunay kang simba, pasaron ka dili, no? Ang primero nimong kanang pagbuhaton is magtuon ka, makapasar ka. But of course, umugawas na ka sa eskwelahan,
O nga imong natun-an, kay graduhan ka, ang imong pagkakatoliko, kay graduhan ka, amo ra kag parisiyo. No? Kwintahon nimo nga, nakasimba ko sa usa ka semana kaduha. Sakto na. Mahilangit na ko. No? Nakahatag ko og 2,000 sa usa ka bulan. Sakto na. Mahilangit na ko. No? Wala ko makapasakit sa akong isig ka tawo. Ba't dili man ingon ana ang gitudlo sa ato ang Ginoo? Asa man imong kasing-kasing. No? Dili man quantity, but quality man. No? So, in Mark chapter 7, verse 6 to 8, si Jesus di ay strong yung kay siya nga nagbatok sa mga Hudiyo. No? Inconsistent man mo. No? Sa kuan palandaan sa kanang ako lang gibasa sa Isaiah 29 verse 13, asa man yung kasing-kasing. No? Quantity man ang inyong after sa kanang pagtuo, no? Incoherence, inconsistent ang parisiyo. In Jesus' days also, people do not agree all the parishes nga mga teachings, especially about the law. And they hope that someday ma-explain yun yung maayo sa amo. No? Sama sa among giingon nga dili yun o dili maapod o kanana ang tudlo. No? Muna in the Sermon on the Mount, gireveal sa Ginoo, gireveal ng Jesus o iyang gituman diha sa bag-ong kasulatan sa New Testament ang balaod sa Torah. No? Iyang gituman diha sa kanang pagtudlo niya sa Sermon of the Mount. O tanaw nimo sa verse 14, and he called the people to him again and said to them, "Hear me, all of you, and understand. There is nothing outside a man which by going into him can defile him, but the things which come out of a man are what defiles him." But in 14 to 16, Jesus' explanation to the people, this is a new way of God, how He understood, how we have to follow the tradition of the elders. No? Teaching from impurity not coming from outside to inside, but from the inside to outside. It is coming from the heart of the person. Because in Mark chapter 7, verse 15, it said, "Nothing that goes into someone from outside can make that person unclean." So, tinuod man, no? From the physical level, food and drink, cleaning is enough. Utensil proper washing according to the rite of the Jews, is that enough? And purity calls for a higher level purity, the ethical level. And this is what Jesus is trying to tell us, the cleaning of the impure heart, no? Or creation of the purity of our heart and intention. This is how Jesus shows the way to God. Of course, this is the greatest desire of the people of God. This is the greatest desire of the crowd. And Jesus ends this, no, by saying, "If any man has ears to hear, let him hear." In Mark chapter 7, verse 16, no? If you have the common sense, then act right away. In verse 21, "For from within out of the heart of a man come evil thoughts, fornication, thief, murder, adultery, coveting, wickedness, deceit, licentiousness, envy, slander, pride, foolishness, and so forth and so." This is a catalog of
sins featuring both evil action and vices. Other such lists, you can find them in Galatians chapter 5, 19 to 21, Romans chapter 1, verse 21 to 31, and 1 Peter chapter 4, verse 3. In verse 23, all these evil things comes from within, and they defile a man. So the final sentence summarizes the message he has delivered through the catalog of sin. This is an answer to those who consider that evil thoughts are simply injected by the evil and that they do not spring from our own will, no? Grabe kayo nga justification, no? He can add strength to our bad thoughts, therefore, but he cannot originate them. No? Kasagaran nato, dali ra gyud nato pasanginan ang yawa o satanas, but gikan ba sa ato ang action? Gikan ba sa atong hunahuna ang idea? Kani ako gining patyon, ako gining libakon. Asa man gikan ang sala nagsugod diha man sa imuhang dautan nga hunahuna or imong plano. Then of course, gikan sa imuha lang kalagot, kapungot, imo ginalibak. Gikan sa paglibak o dayon madala, imo gyud napatay. So muna ang Mark 7 verse 17 to 23. Jesus explained to his disciple. Jesus goes deep into the question concerning purity. He declares all food, no food that goes into human being from the outside can make him impure, because it does not enter the heart but only through the stomach. Digested, take the nutrients needed by the body, then to the sewer, no? To the septic tank. That which makes a person impure, says Jesus, is what comes from inside, from the heart, and that poisons human relationships. In first reading, siya nga, put them into practice, no? Be doers of the word and not hearers only. Otherwise, you will be deceiving yourself. No? Thank you very much, and God bless all of us. Light them with my word.